Putlon diay sa Ginoo ang kahoy nga dili mubunga. Nya ang tao sad nga dili mubunga, putlon sad og isugnod sa kalayo kay nag-usik lang sa katambok sa yuta or nag-usik lang sa mga grasyang gihatag sa Ginoo. Gipangutan-an na imong tupad ingna dili pa ka putlonon, di ka putlonon. Ay, daghan ra ba nato mga putlonon? Matod pa diri sa atong unang pagbasa, ang tagsa-tagsa gihatagan sa Ginoo og mga bagasa. Lain-lain lang na ay propeta, na ay mga apostoles, na ay ebanghelista, pastor, magtutudlo, healer, uban pa. Pero kini diayng tanan gihatag ni sa Ginoo aron pagpalambo sa usa lamang kalawas, ang usa ka katawhan sa Dios. Nya unsaon man pagpalambo, kinahanglan atong gamiton ang tanan natong gasa para sa uban, ialagad sa uban. Muna og unsa may role nato sa kinabuhi, mo'y atong buhaton. Nanglitan asawa ka, pagpakaasawa. Ginikanan ka, buhata ang imong role isip ginikanan. Ako sad nga pari, ako sang buhaton ang akong katungdanan isip pari. Dili ta mag sinahay, dili sabta mag contest or magkompetisyonay, dili sad ta magdinautay tungod lang kay may kay kang mo suwat nga ako may sa kong mutabi, magdinautay na ta, moingon ta, "Ma, may lang na siya musuwat, di man na ka mao mutabi." Ayaw na. Ang iya atong role ang pagsuwat isip ebanghelista, nga ikaw tingali preacher, oh, yaw-yaw nga may malang na siya mo healing pero di man na siya kamaong mo memorize anang tanang mga bersikulo sa Bible o man na siya alamag. Ayaw na lang pag-ana. Ang katong iyang healing nga gift, mao sa to iyang gamiton. Nya kanisang imo nga memorize kay nimo, dali kay ka memorize kay may kay kag memory, gamita sa na siya. Wa na lay pagkontis-kontis, pagdinautay. Unya ang sunod natong buhaton para mabungahon kay itong kinabuhi, magdasigay ta pag-adto sa balay sa Ginoo. Pila man kabuok ninyo nga inigting simba, musimba mo Domingo nga mangimbitar gyud mo sa inyong silingan? Kana bang imo gyud silang dasigon ba? Naa. Oy, kasagaran nato siguro ay lang, siguro ay ako'y simba nya uli nimo wa mo simba imong silingan, gasige lag duwag madyong, sige lag duwag tungit, sawayon pa gid nato. Ayaw, magdasigay ta. Mo na ang atong tubag sa Salmo nag-ingon, "Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo." Ang balay sa Ginoo, mga igsuon, duha ni siya ka lugar na ay gitawag natog sacramental house of God nga maoning atong kaning simbahanan, og naasay gitawag natog inner house of God nga mao ang atong kasing-kasing. Pulos gid ni makalipay kana bitang higugmaon ka sa imong silingan, sabton ka sa imong mahal sa kinabuhi, pasayloon ka sa imong mga sala, pasabot nakasuod ka sa balay sa Ginoo nga naas iyang kasing-kasing. Kay matod pa ni Kristo, ang iyang balay anha man sa atong kasing-kasing. Nya og naa kas imong kasing-kasing. nga ang imong isigkatawo nakasuod na diha, dali ra kayo pag-imbitar niya nga manganhi ta sa atong kaning simbahan, manimba tag dungan. Kana bitang naay magmisa kog patay, naagay pipila ka mga igsoon or mga parinti nga dili mo tambong. Ngano man? Tungod kay nag-away diay sila. Moingon man to siya, mo tan-aw-tan-aw man to, igtan-aw dito, na ang mga animal na nambong ay di na lang kong tambong, makasa lang gyapon ko diha. Nya kato santo ang nitambong, nakaunag tambong, magsige sa tog lingi-lingi, magsige ingon nga wa mo simbang buang-buang da eh, wagi batasan da. Ang imong kasing-kasing na ay dili Diyosnon, yawanon nga pagbati. Ang imong gipapuyo sa imong kasing-kasing mao ang yawa. Muna diri sa atong ebanghelyo ni ay niingon, "Lord, naa man to'y nag-ampo didto." Gahalad, gipatay man noong Pilato didto gyud sa halaran. Ingos Kristo, "Unya kay gipatay man to, nagtuo mo dautan kay ito sila kay kaninyo, ug di mo magbasol sa inyo mga sala, mga matay sad mo sama ni adto." Hatanawa karon, oh, wa na ta magbasol kay sa to mga sala. Perting pinatyanay sa kalibutan, perting pinatyanay yun, gubat, patay, dinautay, kay wa man ta mamiya sa tong sala, gasigi man lang tag sinawayay. Niya ni asay pasumbingay ni Kristo katong kahoy nga putlono na unta, pero niingon ang hardinero, "Ako sa ning kuan ni Lord, at ako sa ning kubkuban ang kilid niya, akong abunuhan, basin pag mamunga ni inig ka kuan, inig ka sunod tuig." Pasabot ang Ginoo sad, isip siya maoy hardinero, si Kristo, og kita isip mga gitawag og mga laborers ni Kristo, maningkamot ta pagtabang sa atong isigkatao nga makakitag Ginoo, nga matagaan gi silag chance nga makakitag Ginoo. Kubkuban ang kilid. Mo na nahitabo sa mga santos sama ni San Agustin, famous man kay ni siya nga buangon kay tanan. Gisigihan gyud bisibis ni Monica sa iyang pagampo ug sa iyang mga luha ang iyang anak. Aning bunga gyud, nahimo gyung santo si Agustin. Si San Pablo, Saulo man sa una, manglulutos, gisigihan gyud bukbo sa mga dugo, bisibi sa dugo sa mga martir nga iyang gipamatay ug sa gugma sa mga tao nga iyang gipanglutos, nakonberter gyud si San Pablo ug nahimong haligi sa pagtuo nato. Daghan kay karon, bisan gani mga adik na, daghan kay datong kaila mga adik is una, karon nindot na kay kinabuhi tungod kay naay nihago pagtabang. Sige, laing lingi sa imong tupad na abunuhan tika. Ina, abunuhan tika. Pasabot, paambitan tika sa akong mga nindot aron mag-anam kag kanindot. Ug kung mauna ni atong buhaton, mag-inambitay tas mga nindot nga niya nato, pagkanindot sa kalibutan, pagkamabungahon, pagka-fruitful. Muna kamong ni paambit din hinato nini mga slots, inyong pagsigig palit ani atong slots, dako kay ning ikatabang nya, daghan san mo bunga, pabungahon pa mog maayos Ginoo. Pasabot, pilo-piloon ang inyong mga grasya basta tininuod gyud ang inyong paghatag. Nya kinsa man ning tininuod ang paghatag? Dili maghunahunag baos. Ang kalipay naas paghatag. Sige lang yung hatag, palit og slot niya man gid ato makauban ini nga sige ra gyud palit, way hunong-hunong. Gani kon mohunong kog baligyag slot, mangutana dayon, "Pader, unsa na sa imong slot karon?" Ninduta ni mga tawhana. Nasay uban di na gyud ganahan mamina og slot, ano, o ugma na lang ta mo update ani. Nasay uban. Dili pa gyud mo palit, mga scammer pa gyud. Mangilog pa gyud aning ato intawong ginagmay nga dawatonon, ila pa gyung ipasimang ngadto nila pinaagis pag ilad-ilad. So ato lang sana silang iampo. Ya, aron di sa ta mabiktima sa ako nang gikaingon, sunod gyud mo kanunay aning ato mga platform sa social media. Nga atong YouTube channel kaning Padriciano Ubod, mga 206 na ni ka kanini ang subscriber, o kanisang atong Facebook page, San Vicente Ferrer Parish Liloan. Nya dinhi aning maong mga platforms atong ipakita ang atong whole nga misa, online mass. Nya inig kanta sa offertory ug sa final songs, tanawa sa screen, ato nang i-flash diha ang mga official nga contact persons, contact numbers og account numbers. Inyo nang screenshot, nya mao na nay inyong sundon aron dili masaag ngadto sa mga buangon, no? Aron ang bunga ninyong ipaambit dinhi mapahimuslan gyud sigon sa tumong nga giplanos Ginoo alang natong tanan. Kay ang Ginoo kanunay ginang naghatag og kaayuhan. Nya unsaon pagpalambo, unsaon aron mudaghan ang bunga, sige lang gitag paambit, sige paambit hangtod na kita balik ngadto niya nga maoy nag-atiman nato sa tinuoray.